Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o katoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang kunyo sa pangan nga Charina o sa angga nako nga Tsa. Hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka buok anak nga mga dagko na. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nabantayan ko sa akong panit, ilabi na sa akong siko ug tangkugo. Nagtuo magud ko nga normal lang ni. Aron ni sabtan ang tanan, ingon ini ang mga panghitabo. Maghapit ay kog palit sa akong maintenance. Hapit na tuod mahurot da. Ay, Tsa! Oo. Asa ka, oy? Maghapit kog palit og tambal. Yahaya na mas mga dagko ng anak, oy. Laag-laag naman lang. Laoy, sabay nakahayahay ani. Nga human mamatay si Felix nga bana, ako naman lang hinuong usas bay. Kay kun mga dagko na dayon atong mga anak no, may ila-ila na mga lakaw good. May ila ng priorities. Ay, may ka diha. Kaya may manghasol ni mo nga mga anak ni mo. Ako taon dire, balik o no. Bantay sa akong mga apo. Na, maugid na, gipangayo ko sa akong mga anak. Nga dili lang taong ko pabantayon og apo, uy, kung mga anak na sila. Kaya mo pa'y daghan na tagi pamati dire. Nga, nanatay mga gipang tumar nga tambal nga maintenance. Asin pa hinog, maugtas ko og bantay sa apong mga apo. Graduate na ko ana Alma, oy. Ay, maulagi unta, oy. Saong sayo maning nangaminyo ang akong mga anak god. Mauni bantay ko sa akong mga apo. Na, akong gingan ako mga anak ay nga kung mga anak sila, kanang kaya na nilang muhayr o para bantay sa bata, oy. Kaysa akong pangidaron o sa akong mga gipamati na di na ginako kaya. Na, kakaingon anak siya, oy. Ilabi nagmakita na nimong imong mga apo. Uy, tayo sa tuod, oy. Nagisgot ka manggog maintenance nga tambal. Para unsam day ng mga tambal nimo, uy. Unsam day mong sakit. Ay, kining tag-as na tag-kolesterol, uric, taas ang BP, unya abnormal nga heartbeat. Uy, kadaghan na gutaw nimong sakit, day. Uy, di ta mapadaan na, uy. Kay matiguang tagdali, ana. Di ka mong kuyog na ako magpa-parlor? Magpa-kurti man ko sa kong buhok. Kay may nakaingon manggod nako nga sa edad ko no nato nga hapit na mo 50, di na bagay nato ang taas nga buhok. Kay mosamot ko no tagkatiguang. Tana na, magpa-parlor ta. Yatagan man kog budget sa akong anak sa pagbantay nako sa iyang mga anak. Mga mother. Ay, uy, si Mother Almam din eh. Nanapin siya kauban. Magpakurtisan ni siya. Yes, bayot. Akong classmate ni. Pagwapahin na ha. Kay byuda na na. Basin pa ning mahalik usap. Alma, uy. Pwede yun kay Mother. Ay, kabalaka. Pabatanunon, teka. Ayaw tuodog tuoan ning Alma dong. Oy, day, ton Mother. Kay trans ba ako? No, na trans. Tawa, imong buhok ko. Ay, sa'yo na kayo ni mong buhok. Oy, pamove on tani. Sama sa buhok ni Don Solweta. Unya, atong kuluran. Kanang kanang blonde gamay. Oy, hala. Hala. Di na nit pwede mo unog maayo o yung imong buhok, Mother. Kay, ito magigag tangkugo. Kinilaging naanad lang tanga man namin nga ang naong ray atong makita. Wagin ko kalibutan nga itong nabaday ang akong tangkugo. Unya medyo taasad kog buhok noong pirming matabunan. Diya na nako ni mahibaw diyang gidako og paparlor sa akong amiga. Unya, Alam, Mother, oy. Di ba maayo ni nga sign? Di yun maayo. ha, kay nga naman di ay. Ay, pasabot ini nga kay grabe nga sakit sama sa cancer. Hala, oy, bayot. Si Oy, Bako in town. Na. siya no? Isa nagadluka ako, amiga, uy. Eh, di na niya na magpa-parlor ni mo. Ay, seryoso ko, ha?
O sige, awareness lang ni nako ha. Isuway ninyo sa Google. May Google. I-search ninyo. Ay, kani mo bayot. Google raman di ay na. Di man ka doktor ang nagsulti ana. Di lang ta mo tuon na, uy. Na, bebe. Panahon tanay mong siko maderbe. Oo. O tanawa. Lagom sa di mong siko. Okay nga naman sabdi ay kung lagom ang siko. Sain lagi na nga may grabe kang sakit. Bayot. Simba ko yung taon ka bayuta ka. Almatan na, uy. Di na lang ta magpaparlor. Aha? Murag nisaka ang akong presyon at bayuta da, Alma. Ay, lagot bitaw ko. Wa na hinunta ka pa parlor. Pero nga na basang kuyawan na sab ka, uy. Kung walang sab kay gibati diha ngayon anak ka grabe. Kuan man sad good. Usahay, magsakit man sad good ang akong puson. Og dili na regular nga mutunga ang akong regla. Unsa? Taod-taod na baya sad kong wa kapa-check up o kapapap smear. Basin unsa tuod ning pagsigig sakit sa akong puson ba? Ilabi na sa wang bahin sa akong puson. Na, siya uy wara to, uy. Ibaw ka na sa mga bayot, day. Usahay no, sobra kang manulti. Angay kang mabalaka kung doktor na gid mismong musulti nimo ana. Oh, pero aron makasiguro ka kung unsa nang imong gibati. Magpa-check up na lang doktor. Ha? Ano na kamsulti anak ma? Nagtuo ra man gud ko nga normal ning akong gibati. Kung mo na ma, nga nabalaka ka na og dili mahimutang, magpa-check up na lang tag doktor. Unsa? Pa-check up ta aron mahibaw ana nato kung unsa na imong gibati. Ay mahadlok ko na ko eh. Dili lang ko magpa-check up og doktor. Mura ginervyos na hinuon ko kung maghisgot na og doktor. Kay mahadlok kong mahibaw kung unsa gyud ning akong gibati. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 48 years old na ko. Og on and off na ang akong regla. Maglayag na ba? Sana ba kini sa menopausal nga wa pa man ko mag-50? O may lain ba ning hinungdan? Ikaduhang pangutana, diya mapaparlor unta ko, nakita sa bayot nga itom ang akong tangkugo og siko. Lain ko nun nga sinyalis. Nga posible ko no magibati kong sakit sama sa kanser. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, magsakit ra ba sad ang akong puson, ilabi na sa wa nga bahin? O gusahay, may tulo ka buwan nga dili ko riglahon. May diferensya ka ako sa matres? Ikaw pa to katapusang pangutana. Wa gyud ko kapa-check up og doktor, kay nahadlok man noon ko nga moadto og doktor. Kay basin unsa na ning akong gibati. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Charina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, niyan sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, biological, emotional, ug behavioral, kan usama na psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling bugas sa usama na ko ka drug addiction tisay. Kasi pamaagi, amili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga suliran. Pwede ka padala sa mga mail suliran_612 at yahoo.com or sa akong Facebook account, kini ang akong official writer's page. Every ba sumbatan sa 3rd floor, CR, Madiling Boulevard, ng Dakbayan. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mauring the secret of getting ahead is getting started. Saon man mo pagka-ahead, hindi ka mo lakang o sa kalakang forward, backward, forward. Nga, 80% sa success is showing up. Porsyento sa success. Ano lang kasi sa kagilas. Kasi, buwat ko kasi mahogi ka sa langit. Kamwat mo. Ang ano magtatampo ka na lawa si Sarina. Sarina, dating programa. 48 years old. One niya gibutang niyang address. Married niya siya, tuloy ang anak. Si Cha.
Adlaw ni mula sa tungod ni sa problema ni sa iyang panit sa siko o sa tangkugo. Sumasa na bato na ito ganyan sa drama. Ay, nagsasabi to. 48 na ang pagidaro ni nga on and off na ang iyang regla. Kahit ang symptoms sa bani sa menopause, ada rason, yes. At 48 years old, medyo di nagig payo kadaghan ang imong student progesterone production sa o kuparihanig pangutana nga akong tubag previous days. Ang menopausal age is mga late 40s o early 50s with the mean age of 52. So kanang on and off na imong regla, murag tilimad una na ang hapit na ka mag-menopause. Pagkadto ni sa parlor, diingnan siya sa bayot nga na kung may mga itong-itong sa iyang tangkugo o siko. Cancerous ba gani? Well, bisa kaasa nga mga abnormal growth sa panglawas in order for one to know kung cancerous o dili ba, malagyan na ipaagi na itong laboratory check-up. See, pero kani mga itom-itom, tungod pa sa imong beautician sa parlor, na itom-itom sa tangkugo o siko, dako akong pagtuo nga kinisya kaning gitawag ni namo sa mong pagtuon sa og acanthosis nigricans. Ako balikon, acanthosis nigricans. Pwede ni siya mukha sa imong liog, sa imong ilok, sa imong siko, sa imong bugan, or anywhere in the body. Pwede ni siya maturok. Kini siya kasagaran may tabo ni sa mga tao nga abnormal sugar level sa ilang dugo o mga pre-diabetes ni siya ng mga rason ba. Magpa-check ka siya sa imong blood sugar, basig taas sa blood sugar para matagaan sa metformin o para mga tambal para maubos ang imong blood sugar. O sa may mga rason na yan ano siya yung mga white klaro nga kwan pero na mga drugs nga makakos o hyperpigmentation na mga tambal nga cause of hyperpigmentation na kung itawag og acanthosis nigricans ang tambal niya depende kung sa may hinungdan kung taas ka og blood sugar, diabetic ka, hindi ka insulin, or metformin, ito pa yung mga kwan niya. Ito na dahil nakapaubo sa imong blood sugar level. Okay? Sunod na concern ni Sa is walang mabahin siya ang puso o may sakit. Ulo pa man siyang wala girigla. May problema ba ka siya sa iyang mattress? No? Sa kunang ginaingon, kanang mga around this age of 58, nga kanang 60, 52, mag-menopause na ang babae niya huwag mag-amenorrhea. So once again, ang amenorrhea is a medical term kung ang babae dili mag-menstruate o successive 3 months time. Kung naa ba kay problema sa ibang mattress, mas maayog kag na-examine yun o ubigay ni. Ano ko nang sulti o asa ka na pisa, pero ubigay ni yun ang duolon ni ani. Kay handlok ko na siya sa normal finding. Mga tao mga babae nga na ay polycystic ovarian syndrome, magka-develop sa sila darkening sa ilang armpit, mga kanang liog o kanang siko. Sa punas mga hinundan. Mga tao nga naay ingon sa polycystic ovarian syndrome. Na-diagnose din na nato sa ka-OB gynecologist, ayaw kahadlok, mga panalitan, budget, concern, government hospital, OB-GYN, para nga ma-examine ka. Ako balikon, kasagaran sa mga babae nga naay mga abnormal pigmentation, mga darkening sa liog, sa siko, sa bugan, sa ilok, naan na sila ditawag na to og acanthosis nigricans o simplified na naay polycystic ovarian syndrome. Ay ngayon lang mga bagay ni kuhaon ng may sis diha sa ilang puta para na human ang problema. Alright? So now takasabot ka sa hospital ni Mocha ug nato sa libuan millions na minaw sa programa ni nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rini Obra. Salamat kayo sa inyong makanunayang pagpaminaw sa aming program taas sa tag-greetings din sa atong lugar. So pamabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatataraman. Daghang salamat ug maayon.